Naman to si Lampoy nga. Udto naman lang pa magyapon migawas balay. Boy! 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 Noon sa maning Ay, Pastor! Unsa man? manay gusto magkwartahan nga. Udto na nahigda lang gyapon. Pastor, bayagyan ko makurtahan, Pastor. Nya nung sa ka na nagpractice magkamatay lang. Yes! Manay gustong mo dato. Ingon manggod to dito sa Facebook nya nag-heart dayon ko ba? Unsa na po na? Naman ng Facebook nga maka-receive ka ng money ngayon. Claim it. Nag-claim ko, Pastor Ritay. May panimoy abat. Muna nga paabot na lang ko kanus mo abot tong kwarta ba? Yes! Diskarte ba? Sabi niya. May pa Facebook kay mong tuhuan kaysa Bible. May kidangat nimo. Ito tuos Ginoo. Di ay, Pastor? Di kakaron. Yes! Ingon ang Bible, lihok og paghago aron dili ka maadto sa kapobrehon. Ibutang na sa imong utok, panultihon, size 9 na antud sa 11. Sig nakalimot ka na. Bahala na og kuan, Pastor ay dapulan, at least wala ko nahago ba? Mao man ay ganahan diya, oy. Yes! Ganahan sa imong mata. Sa basa na yun. Atoy, yahe kayong life, oy. Na paghilom, bangon na diha kay ingon ang Bible, dili pagkaonon ang taong di magtrabaho. 2 Thessalonians chapter 3 verse number 10. Sig nakalimot na pug ka. Unsa naman ka oy? Gusto ka makaon dili? Ati ay. Siya may trabaho niya, Pastor. Siya trabaho niya. Sa nanganan ay. Siya man. Basta kaon abtik ka. Nahala paglungag imong kanon dito.